ng serbisyo, rapido sa balita o komentaryo. 3.9, mawalangin sa katawan, sa kanunay mo, David Sramatura, umutyang sa hiwing apinuata, Radyo Rapido. I dreamed I went to heaven. You were there with me. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa disipi. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, mang nag-alaga sa Dios masangkap pagayo ug mandam sa tanang maayong buhat. Mao nga nahimugso kining maong tulumanon. What the Bible says. Magiguban kininyo si Pastor Rubin Eramis dinhi sa Hingog City ug ania ang inyong magwawali. You would say a prayer before the class would start, and one day when you said that prayer I asked Jesus in my heart. Okay, maayong adlaw, maayong adlaw na day, maayong adlaw, maayong hapon sa tanan, no? Sa tanan nato nga mga dini nagpaminaw, mga igala sa ato ang What the Bible Says, no? Live na mga igala sa Facebook. O nga akong pag-ampo nga kamo makabantay, makadungog ni ining ato ang broadcast karon. O niya, salamat ta sa tanan nato, sir. Sir, wala lagi diri sa ako unsa man ni? Wala lagi sa screen. Repress. Okay. Wagya po sir. Puro lang siya Radyo Rapido. Wala ang kamera. Nana? Time is up. Kaya ito sa ning kuanon. Wagyot. Okay, so salamat ang mga igalan ini mga orasa. Kung akong pag-ampong nga kamo na sa mga yung kahimtang sa inyong mga panglawas. At tinood na, no? Tinood na pizza gist mga igala sa bulan sa bulan mga igala. Okay, bulan sa okay na daw kuno. Okay na. Wa pagi kuno de. Salamat kayo. Unsa man ni? Wa gihapon. Okay mga igala, salamat ta mga igala sa to ang mga sani mga listener, no. So kung pag-ampo mga igala nga kamo na sa mayo nagarin sa pagtaon mga igala sa Okay na. Salamat guys. Salamat. Okay na. Okay na. Okay. Salamat kayo, sir. Okay. So, nini mga oras sa mga igala, maayong hapon sa tanan. Magkausap maayong hapon ninyo. O niya, Saturday sa bulan sa June, no? Doon na po ay, matagbulan mga igala, mag-ihap lagi ko ba? Doon na po ay, napulo kaadlaw nga miabot. Or na gasto na to ni ining bulan sa June. Kumusta mong tanan niya? O nga sa tanan o sa nato ang mga mag-uuma, kumusta mong tanan niya? No? Bisan pa sa mga mananagat nato niya. O nga bisan pa mga igala sa tanan nato nga mga listener, no? Especially mga igala niya sa Barangay Sanuan, ang kanang mother ni Dumar Cuerdo Dinoso niya, no? Mayong hapon niya manang Clarissa, no? Clarissa, if I not mistake, no? Clarissa, no? Diya sa tanan nato ang mga listener, Dennis Lodz, ugawa sa atong siyudad, Singong City, kumusta mong tanan? O niya, pangumusta na to tanan mga kapitanis, pangumusta na to mga igalan tanan ng mga nagkalilain nga nag-departamento din sa ato ang lain-laing hutong sa katilingba din sa atong siyudad, Singong City. O nga sa mga
ginikanan mga estudyante moraga dagan ang nahitabo karon nga closing mga higala. Dinhi mga higala sa tong syudad, no, private og mga ang public school wala pa gyud sila nag closing until now. So sa tanan sa itong mga magtutudlo, no, sila mga gitawag nato og mga hero, no. Kay kung wa ni sila, wa nagay mga educator mga higala sa itong mga estudyante, no. Niya, wala na educator, wala na po estudyante. So salamat ta sa ilahang presensya. Kini na kainlain ng mga status sa kalibutan mga higala sa atong nasod. I believe nga kini butang Ginoo mo yung nagpailuna na to ani para nga baga mga higala ang purpose ni ana is to serve, no, is to serve the people, no. Mo na mga higala, mo na ako nakita din eh, no. Ako dayong pagumusta tanan nato nga mga listener na din ha mga higala ato mga igsuon sa pagtuo diha sa Medina, no, maayong pagpaminaw diha sa mga taga Medina. Kusog ta diha sa Medina. 5x5 ta diha, no. Sa Camiguin Island, 5x5 diha punta mga higala. Kusog ang atong signal din mga higala. Kaluwi si Ginoo. Dini sa tawag na to mga higala, sentrong bahayan sa city, ang mga tawag na to mga higala, mga sa mga morag na hinay na po ng internet mga higala, sige lang, no, sige lang. Mo man gini, ano sa on taman, di man gina to mapigilan mga higala ang dagan sa internet. Mo man gina, no, kita mahimo da kung hinay, no. Sa tanong sa nato mga higala ng mga kaigsuunan, ilabi na ang mga Kamanian family, ang mga Sanchez family, ang mga mga Tabanao family, mga Aklon family, mga Cabiltes family. Kumusta sa kapitan, formerly kapitan sa Barangay 5, si Kapitan Jeremy Cabiltes, kumusta ka? Kumusta? Uban sa imong tibok nga pamilya diya. Bisan pa mga higala ang tuosan ng mga kaigsuunan diya mga higala sa Ujungan. O si Ma'am Irvy diya, Ma'am Irvy o si Sir Rinanti diya sa Anakan. Kumusta si Hatch, si Joas o si Cielo, no? Tutulo niya ka mga kids mga higala. Kumusta mong tanan niya? May pagtanaw, may pagpaminaw mga higala. O diya mga higala sa Ujungan, no? Diya sa Ujungan, atong ipangumusta diya si tanan ng mga kauban na sa church, no? O nga paibalo di ay nga ang atong panagtigom din ni mga higala sa Temple Heights Baptist Arjo Brooks Road 15 Block 5 the only Baptist mga higala sa Arjo ang Temple Heights Baptist magsugod atong panimbahon niya kada alas 9 sa buntag sa matag Domingo ngadto sa alas 11, no, that is our schedule sa ato ang worship service niya, no. Pagka Miyerkules mga higala alas 2 gito sa alas 3:30 ato apong prayer meeting, no. O niya diha sa Barangay Ujungan ang ato ang servisyo niya alas 6:30 ngadto sa alas 8:30 sa buntag sa Domingo, no. Uban ni Pastor Jason diya, lamion sa tanan diya ng mga kaigsuunan to, no. Diya po sa Kimaya mga higala, doon na po tayo mission outreach diya karon. Kada Domingo mga higala, alas 2 sa hapon nga to sa alas 4 mga higala, no. Doon na tayo 2 hours gihapon nga panagtigom diya sa Kimaya Purok Size, no. Kung katungog ka diya sa balay ni Robinson Parnilio, so naata diya mga higala ang ato karon nga tigom, no, diha sa maong lugar sa Kimaya sa Temple Heights Baptist Church Kimaya mission mga higala diha sa Purok Size, no. Kung naa ka sa Sintros Consuelo, gusto nimo nga mo fellowship ka diha mga higala, so pwede kang makakuyog ka namo diha. Magsugod atong panimbaho ni higala alas 2 sa kahapon ngadto sa alas 4 sa matag Domingo mga higala. So naamo diha sa gusto nga mo fellowship diha sa to ang panagtigom sa Temple Heights Baptist Mission diha si Kamaya, alas sige mga higala, nakita-kita tadi ninyo. Okay, may labay na mga higala, 10 minutos mga higala.
So aduta mangigala sa pagpamati sulong si pagpaminaw sa binuksan nga dalin nga ato ning paulanon kaninyo alang sa tuan nga mga listener ning mga oras sa kumusta sa akong asawa usad magtan-aw karon mayong hapon ninyong tanan dia. Salamat sa mensahe sa awit tigala, Living Hope, no? O nga, muna'y tinuod nga iskutanan mga higala, no? Nga, kung wala si Jesus Christ, mga higala, wala'y paglaom, we are all hopeless. Alright, so we continue for our program this afternoon. We pray before we start. Heavenly Father, Elohim, Adonai, O Yahweh. In the name of the Lord Jesus Christ, our Lord and our Savior, we ask your mercy this afternoon, Father. Lord God, bless all our audience and the radio state and also, Father, and Facebook, Father. Bless them, Father, according your perfect will. Anointed your servants. I ask this thing in Jesus' name I pray. Amen. Now, nining oras sa mga higala, atong milabay na to nga pagtuon, atong milabay nga una nga sa pato, ato din gisgutan ang katobang unsay mindset sa religion. Because religion is separate from the church. Okay, kuha ko ninyo. Because himo makita mga higala, ang religion pwede ni siyang mudaghan. Oh, di ba? Pwede mudaghan mo ng akong issue at tumilabay na to nga discussion. Tungod sa misunderstanding or wrong interpretation or gitawag na to mga higala, huwag ka ng private interpretation sa Bible. Muna nga, naumol ang daghan kaayo mga higala ng mga sikta o mga religion. Giingon ako ninyo, kinita na ba mga religion mga higala, nag-promote or nag-angkon? Ingon na to nga nag-angkon. Mabitaw ng kita ron, kamodiha nga nagtanaw, naminaw, aware ta. No? Ako ginang ingon nyo, aware kita kay kausara ta mabuhi sa kalibutan. Kausar na tamay, duha imong kinabuhi. Kay kung karon una ni mong kinabuhi, pananglitan.
ka nang kung masipiat ka, pwede man imong i-review kay ahina. Napamangkoy usa, so tinudo na nagutong usa. Ana ba? Pero ibutang na to, igala, kausara gyud ta mabuhi din is kalibutan, usara gyud imong kinabuhi. Muna nga, mintras ikaw, doon na po kay panahon bitaw nga mangita sa kamaturan, kay lisodyo kayo mga igala, lisodyo kayo rung panahon na. Kay ni ata sa gitawag o deceiving world, may umutag deceiving world, ang nature sa kalibutan, puro pangilan. Ah, puro pangilan, muna ingnon tamo. No, ingnon tamo niya. Nga, mas maayog yun mga higala nga karon dita magpailad. Hey, sa Bible. Kaya ang Bible, ikala din ni ingon nga, daghan yan, nagdadalag Bible, ingon ta na si Pia, kung ano, sakto na ni kay Bible. Tanawa na to, higala, ang itawag na to, o kanabang biblical teaching. Ah, kay tinudanay lang, ni atas sa itawag o mangilad nga kalibutan. Nga nung ingon ko, anak, tanawa gani, dunay tao dito. Ako ni isulti ninyo ba? Dunay tao nga nagsakay-sakay sa iyang bisikleta, nagbutang diha o kanang daghan kaayo nga buko, kada pagtibuok ba nga butong. O niya, kay namaligya god, naapos siya gisulod mga higala nga kada bang mura o kada bang banga po banga plastic niya, puno sa katong tubig nga na ako baligya sa tubig sa butong. So ako, ingon ko nga, akong gipara, kay gusto ko nga mo palit kay giuhaw ta. Pero dili ko atong gisulod atong banga nga plastic. Ang ako, mga higala, katog yung tibuk buto nga gidisplina niya siyang bisikleta. Ayun ako nga, brad, ako ning ipalit, brad. Paliton ko ni brad, pila man ni brad. Ihunong siya din, tapos yung anak. Sir, di ni baligya. Kung nga, Dili ni baligya sir. Ingko nga palito na ko ni kay gidisplay man ni mo si imong bisikleta. So di na ko ni baligya sir. Adi ay mahitabo igala unsa di ay racket ato. Ang tubig mga igala ang gisulod mga igala sa katumura o banga nga plastic. Nga iyang gibaligya. Sudlan ang tubig butangan dali mga igala og gatas unsa pa na iyang ibutang niya. Pero ang tubig gikan sa lawasa, inya patungo niya ang tao ng katong tubig sa butong. Mwadeng di niya ibaligya ang katong butong mga higala. Ang gidisplay sa iyang bisikleta. Para pag-ilag sa mga tao, nga kuno ang iyang ibaligya ang tubig sa butong. So ang anak mga higala, kangilad ang kalibutan. Na, ako lang yung isulti ninyo. Kaya di ko gusto lagi, kausara ta mabuhi sa kalibutan. Nya kining pila ka katuigan ning puyo nimo sa kalibutan o niya nagkinabuhi ka sa gitawag na ilan ka na disip ka ay nagoy pastang luoyan nimo kausa di na ba ka pabalik kung mailan ka la ilan ka mo nang pagkakaron ayaw pa ilan dia mo nay akong challenge sa to mga listener no o niya tanawa ako ni balikan so mo tay unang pangilaw sa mantawag. I-display lang ang pila ka buok niya nga tibuok na butong. Kanya kung imong paliton, dili ibaligya. Papaliton ka sa tubig katong isulod sa kuwat. Muna, aron mga igala, sumana. Sumana, sumay. Kamu di ako nung magtanaw ko na ba. Huwag mag-uwi ginagawa. Pero muna experience na ko karon sa kalibutan. O sa may naitabo po, doon na po yung mga tao. Tingala ko, doon na po yung mga tao nagsakay sa nailang isakyan mga igala. Ato dito sa akong lugar. Ngayon siya nga, idalaan ko. Isa, naasi ko niya, naasi pastor. Ingo nga, oo, susa, pastor, ano eh. Akong entertain kayo, ma-entertain man kita. Sa pastor ka nang, idalaan ko itong microphone. Sa pastor ka nang, pouch lang ako ni o sa kabulan. Ka, kunutan ko kay, mahal ko no kay ito. Kanya, pouch lang ako sa kabulan. Ingo na, Di ko pasalig na sir. Sana di pastor, pre-ni o sa kabulan. Niya ato sa kabulan, iyang balikan. Ah, di ba? So kung iyo makita mga ilat is a nature gyapon sa gitawag o sitting sa gitawag. Murang kag-iilad at tubang ba? Niya pag-abot sa kabulan, balikan ni mo, pabayro, nakagtag 2,000 ang bulan.
Adi nakakabaliban kay nakagamit ang usa ka bulan. Pero approach pa lang free. Yung ana mga higa lang kalibutan. Ay nga na, ana ba? Ana ang sis. Ana ang hinong, ana ang kahimtang karon sa kalibutan. So kung baga, kung sa ingon ana nga mga style, kung wa kay kahibalo sa Biblia, o diri sa Biblia, nga nung daghan mang karo mga relihiyon nga natukod, akong ingno ni religion na, religion is man-made. Ang word nga religion, gikan sa Latin word nga rehilio, re, itawag siya, reconnect nga, lirio is bound again. This two word in Latin or Latin word, but the same meaning. Muna ibutang niya sa utok. Meaning to say, paningkamot sa tao, aron makabalik kuno nga tus Ginoo. So, invento sa tao ang religion. Ha? Invento sa tao ang religion. Walang ikaw, kung ang tao magot, pagka makabalubasa din niyo niya, baga siya na ako, pwede siya nga musulti, may siya manulti. Magtugo na yun siya iyang religion na ang mingin ni ginipong tao kay uwat pong dako, sulod pong tao, muna ang nakamaot karon. Muna kita din eh, kita din eh mga higala, nagwali ta ninyo to give out awareness, to give info. Muna yung trabaho ni Pastor Iramis. Muna yung trabaho na ko. Muna yung dili kay minta, alam, naigo lagi ko. Naigo, kaya nailan, nagpailad ka. Muna, mga igalang puni puente ha. Pero ang tuyo sa what the Bible says, paghatag o sakto nga information, paghatag o warning, pagbadlong pagpakita sa katawan kung unsa ang giingon sa Bible. Ano what? Daghang kay karo mga relihiyon. So religion is man-made. Ang religion, gikan na sa Latin word nga religio, no? Unya kung imo nang binisayon ang religion, gitawag nag tinuohan sa tao, bato pa. Tinuohan sa tao, sa tao pa. Tao ang nag-invento para kuno nga makaduol sa Ginoo. That is religion. But the church, mga higala, is only one. I-clarify ko na, ha? Church is only one. Eh, pag-iun ni Jesus Christ, Peter, upon this rock, I will build my church. I will build my church. O sala ka church, dili churches, mga higala. O dili church, singular form. Kumingong ganito church, isa rin na ang simbahan. Sa ato karong kapanahon na ngano kada kanto pikas kanto to ay daghang mga simbahan na gidala. But because that is the nature of the world, deceiving or deceiver. Ngano ba na? Bisag relihiyon, butangan na yun dito mga higala o tumoy o church. So kung ikaw, church, sa punibalo, animo, ha, kahit pagtuki sa Biblia, at deceive ka. Deceive ka. Ngano man itong maingong mangkuhan na. Kaya daghang kaayo karo nga daladala o church, mga igala, pero dili church. It is a religion because religion, ang konsepto sa religion, igala, that is business. Ha? Klarokon ta ng istorya. Tanawa gani nang nagtugod-tugod o mga relihiyon din sa atong nasod nga mga Pilipino. Nagtukod. Mingong ito nagtukod, meaning, siya ang nagpasiugda, siya ang founder. Tanawa ko noon na, di ba, luxury ang mga kinabuhi. Salamat ni Sister Lalay Baltimore diya sa Medina. Sister, may pagtanaw diya. Now, ganun, atong makita mga higala. Ako ning isulti, ang religion is more on business. Negosyohon ka diya, magtayo ka o religion. Unsay unahon, ang pangitaon nila, yuta. Dayon, tuko dayon sila og nindot kayong building. Kung uban gani, kanang ilag yun ng pag-upuhan mga higala nga pagsunod ni mo daan mo, tanaw ni mo, labaw pa sa kung nindot mga nang piling ni mo musulod o kanang mall, komportable ka. Naiuban garon nga mga religion mga higala, ilang mga building, nindotod yun, mura nag, kung sulod puro na bulawan, to comfort sa tao, no? Aron nga dagang mo simba, muna yung mindset sa religion because religion is business. Ha? Religion is business. Muna yung dyan papit lang na yun sa ang building dito pangalan ni Jesus Christ. Ay ilad yung kandako kung wa kay pagtuki sa Bible. Ha? Muna mga higala, ang religion is business. Muna nga kung imo tanaw na higala, o saray ang church nga gitugod ni Kristo because last Saturday, mauni ang atong gibiyaan.
No? Acts chapter 2. Because church is deliverance from the religion. Ha? Tao ang naghimo sa religion, o kay tao man, maunang ang hunahuna sa tao, ilang gihibohat kay aron pagdakop sa tao. Ha? Butangan dahil na rin mga galas tumoy o church. Ah, pero yung ilara ni mo niya ang sinuganan siya ngalan, butangan pag galas Jesus Christ. Laliman ni mo na. So, inside taong dili kung magkasulugahan. Ha? Wala ang form of religion. Religion is business. Ha? Wala nga, kining church is not a business. It is more on service. Ha? Makita ninyo mga higala. Ang church more on service, but the religion is more on business. Kiman ina? Kiman ina ninyo? Ako masulti ko ninyo kay balikon lagi na ko, kausar ako mo, kausar ako mabuhi sa kalibutan. At least, na ako buhi, kung isulti na ko ninyong tinuod, inyo na ng problema, tuhan ba ninyo na dili, at least nagsulti ko sa tinuod. Ha? Religion is business. Tanawa ka rin ang mga leader niya. Di ba? Nagwalis pangalan ni Kristo mga higala. Si Kristo piting luoy kaayo. Ang mga apostolis luoy kaayo. Ang early Christian luoy kaayo. Pero sila, hayahay kaayo. Unya, nangadato, gigamit nila ang alam ni Jesus. Ha? Tanawa na ito. Asa man sila magkuha? Upundo o kwarta dito sa ilang mga membro ng ilang isaligan sa kaluwasan. Kaya nagtuho po ning itudlo nila nga maluwas ka basta muhatag ka. Igala, that is a form of religion. That is the teaching from the religion. It's not from Jesus Christ. Ha? Ako nagparuho ninyo kay sa tinudanay lang. Balikon ako, kausara ta mabuhi sa kalibutan. O niya, kung sipiat ka karon niya maamdan ka sa kamatayan, wala yung ibansin. Wala yung ibansin. Amo na, ako nakita, igala sa buton lain sa itong kinabuhi. Ha? Walang ako, maingon yung ko ninyo, kung naakakaroon so sa kapundok, huna-huna ako, no? Kung sa manang listahan ninyo diya, pwede ng taas, ano? Hindi ka kabayad tinglon. Na, kuya, una, mga higala, that is a form of religion. Hawa niya. Now, arita mga higala, because the church, higala, more on service. Upatit niya sa religion. Ang religion's more on business, more on money, oriented of money. Why services niya? Nga dili kwarta ang hinungdan. Pinungsanay na diha. No, bantay. Di gani ka faithful tithing, giving. Di ka faithful, di ka ilubog sa ilahang minteryo. Ano na kang inaan na mangigala? Di ka servisyohan. That is form of religion. Muna ang mga tao na adi ang nagsigig balik-balik mga igala tungod sa kahadlo kay basig din ni malubong. Basin o di maservisyuhan. But the church of God is only free service mga igala. Kabanday ka ni Christ? Pila ka bakol giayo ni Kristo? Sa tulo, katoy gunom niya kabulan, pila ka mga taong yang ipakaon libre? Yang feeding program. Naapuro yung mga religion-religion mga igala nga ang buhaton mga igala mag-ihaw baboy, ihatag sa mga tao niya, ikudak i-report dito sa Amerika business gihapon na igala na tiskam mag-ihaw baboy, duha kabuok upat kabuok, ihatag sa mga tao mag-ladbook yung mga tao igala ladbook ha, ladbook ya sulat ngalan, kudakan ka padala sa Amerika iyon anak kawes ang religion igala. Pero kung sa mani ay ang church sigala, ako anang i-expose ninyo para makumpare na to kung sa di ay ang church nga iya sa Dios. Iyon ang Bible sa Acts chapter number 2, verse number 41. Isa, then they that gladly receive his word were baptized, and the same day they were added unto them about 3,000 souls. So, mao ni mga higala ang panahon nga miangat, midaghan, gikan sa 120 ka mga believers ni Kristo. Ningabot na sila din eh, o 3,120. Kini mga higala, dako kayong kongregasyon eh. Dako nga kongregasyon. Kung imong tanahon, si Pedro ang leaders ni ini, ang leader ni ini higala. Siya ang leader.
Kasi si Pedro ang nagwali, pagwali ni Pedro mga higala, doon ay 3,000 souls nga mituo sa gospel nga iyang giwali. Unya, giklaro man na diha, naluwas ni, dahil nadugang sa simbahan. Murot yung sabot, ang grupo nga gihimo ni Kristo, giluwas una, gitaagan sa kaluwasan, isa gidugang sa simbahan. Kaya ang simbahan ni Gala, mga tao man eh, nga luwas. Kaya dito, mayroon ka nga, ang simbahan na mo, kana, dili, sayo pang kaina. Kaya ang simbahan, wala nag-isgot o building. Ang simbahan, nag-gripper o mga tao. So doon na na'y 3,120 ka mga believers. O niya, wala mang ginariko diya mga higala nga nagtukod sila dako kayong auditorium. Karon gani, na amang gani karo yung mga wagay memro mga higala pero nagtukod o dako ka building. Nga nung nagtukod mag dako building kay ilang plano nga masino niya mauwat ang mga tao ba, musulo dito. Ha, di ba? So wala kay mabasa sa Bible nga ang church mga higala nga gitugod ni Kristo maunay mindset. Ah, verse number 42. Ako nang isulti ninyo. Because ang church sigala is not about property. Church is about, speak about the people. To do so same and obeying the Great Commission. Ah, tanaw na to ni karon. Kay kita lagi din eh, gidalan ta og relihiyon gikan sa katsila. Nagibuhatan, tagdako kay mga building. Nagipapitlan na yun dito kung saan ang pangalan niya. Eh, mayingon na yun nga, mauna na yung simbahan. Pero ikaw sa Bible, ang simbahan, ikaw na. Ang tao nga gipuyan sa balaan ng Espiritu Santo, ang tao nga nakabaton sa kaluwasan, ang tao nga adunay kausaban sa kinabuhi, ang tao nga adunay kahadlok sa Diyos, ang tao nga nagbaton o nga pagrespeto sa iyang magbubuhat, muna'y church. Ah, klaroho na ito na. Mga tao nga nakabiya sa kinabuhi nga daotan. Okay, ako ba sa ako ni kay ako tinuod balik-balik ko na ko din sa kanginan pag-ingon kausarat na buhay sa kalibutan pareho ko na ng imong edad ka ng edad ni mo karon. Di mo na kung ka 40 ka pagkasunod to yung gana mo 40 o no maka di ba ka mo magpermanente lang sa to pa nagdagan ato nung istorya mga igal atong kinabuhi sa kalibutan dili ka mo'y nagbuot ani Ginoo mo na kinahanglan mangita ka Ginoo. O sige yun sa Bible. Yun siya. Daghan sa mga milagro ang... okay, 43 naman na. Okay, Acts chapter number 2, verse number 41. Ingon siya mga igala. Daghan kanila ang mituos sa iyang mensahe. Isang nagmisa si Pedro. O nagapabautismo. Mga 3,000 katao ang nahinugang sa pundok sa mga magtutuo. Ilan man dahil magtututo yung una, 120, mabasa na sa Acts chapter 1, verse 15. Verse 42, mainiton silang ipadayon sa pagpamati sa gitudlo sa mga apostoles. Mainiton kayo sila nga nagtudlo, mainiton kayo silang nagpamati sa gitudlo sa mga apostoles. Unsa man itong pagtulon sa mga apostoles, pagtulon ani Kristo. Kaya pa si Kristo miuli sa langit, nag-train siya o mga apostol. Pagbiya ni Kristo, ang itunlo sa mga apostoles, kantong nakatuna nila sa tulo ka tuwig unom ka bulan. Mo'to'y doktrina nga iyang gipasa sa 3,120. Ha? Muna yung mga higala. Now, karon, verse number 43, daghan ang mga milagro nga nabuhat nga gikatingalahan nga nahimo sa mga apostoles. Tinuhod na na. Nanumang ang mga apostoles, makahimo sila sa mga milagro. Giklaro na mga higala sa 1 Korinto. Tanaw na ito ha. Because ang mga Israelite higala, expose sila sa mga milagro. Ha? Ngano, kaya ang ilhana nila sa panahon pagani ni Moses, ang ilhana nila mga higala, milagro. Giklaro na mga higala diri sa 1 Korinto, Kapitulo 1, 22. Ingon diri mga higala, tanaw na ito kay, nga nung naka-performan ang mga apostoles o milagro. Ang reason ni Gala, because
espesyal kay ito sila nga gitawag sa Ginoo, gitawag nato ni mga higala, o physically gitawag sila sa Ginoo. Ginoo yun, nakakita sila ni sa Ginoo, nakakuyog sila sa Ginoo sa tulog katigunom ka bulan. O sa qualification, o sa criteria being a disciples o being apostol. Una, nakakuyog ni Kristo. Una, nabautismuhan ni John the Baptist. Ikaduha, nakakuyog ni Kristo sa ministry ni Kristo, sulod sa tulog katigunom ka bulan. Unya, nakasaksi sa pagbalik ni Kristo paingon sa langit, mao na'y kriteriya as apostol. Klaro ron tanah, kay karon na kami pa-apostol. Unya, doon ay trabaho sa mga apostolis, mga higala. Duha katrabaho sa apostolis. Ang ilang trabaho sa una, pagwali sa maayong balita ni Kristo, paghuman nila ugwali, ilas gisugo usab sila sa pagsulat sa Biblia. Muna'y dua katrabaho sa mga apostol. Alam ito, may apostol ko, pangutan ano na, asa may sinulat nimo sa Biblia? Kung wala gani siya sinulat sa Biblia, wala gani siya diya sa tulog katikunom kabila ni Kristo nga ministry. Post apostol na, itawag ng self-proclamation, ng claim lang sa iyang kaugalingon. Kaya ang tinuod nga apostol si Ginoo mga higala, si Kristo nagpili ani. Muna naka-perform silang miracle. Muna nga nang magpa-apostol kakaroon, eh pangutan-on ka, asa may sinulat nimo sa Biblia? Diri mga higala sa Revelation 22 verse 18 to 19, ingon si John the Beloved, wala na'y mudugag o wala na'y musulat ni ining masahon na. O klaro na, meaning to say, wala na po'y apostol. Kaya ang last apostle, si John the Beloved, kanya naghimo siya ang conclusion sa Bible nga, wala na'y mudugag o wala na'y mukuha ni ini. Sa ato pa, kung naamaroy mo claim nga si apostol, aw, tinuod na sir, proclamation na lang nga, di kina tinuod na apostol. Muna nga mga apostol mangyayari naka-perform og miracle. Kaya usa may ila din nakita. Because ang apostol is gipadala sa Ginoo sa Israel. Pagkamatay nila, wala na. Tanawa sa 1 Corinthians 1:22. Ingon din mga higala. Kaya ang mga Hudyo, sa mga Hudyo, mga Israelite ba? Nakinanglan og mga milagro. Agig pamatuot. Sa atong pa, ang milagro di ay kinahanglan gidi ay nga mga apostol mo perform og miracle dito sa Jerusalem kay maunay ilang kriteria basihanan nga sila nagsunod sa Dios mito sa Dios pero sunod o sa gingon apan og ang mga Grigo o sa maning Grigo mga hintil na outside sa Jerusalem sa Israelite apan ang mga Grigo o sa gipangita ni nangitag kaalam sa Greek higala Sophia heavenly wisdom kaalam ang ipangita si Grigo so kitang mga Hudyo kitang mga non-Jewish kitang mga hintil wala ta nagkinanglag milagro for your information ay mga doktor niya o kada bitaw mag nakita bitaw ka na mga tao magkurukuro ka na pampu-ampu kurukuro. Kaingon to sa binugong inistorya mga lus-lus ni mga tawana. Nga naman, wakasabot sa Bible. Wrong interpretation from the God's word. Nga naman, naumol ang mga grupo. Tungod lagi mga higala sa wrong interpretation o private interpretation. Magkabasa gani, mingon na yun nga, okay na ni. Okay sa inyo, pero sa Ginoo dili okay. Mo itang nagangkain abogod niya sa Matthew 7. 21 to 23, tagka mo nagbasaha ka rin na. Petin na gana, nag-perform pag miracle. Gigamit pangalan kuno ni Jesus. Di ba, tagka mo na kayo karon na nambal-nambal pa. Pero ingon si Jesus, wag ko makailin ninyo doon. Ganun wakani mailhe. Kaya nailan ni Kristo, nag-i-authorize niya pag-perform o miracle ang 12 apostle. Kasi ay nagpili ato. Niya kaning mga tawanan, ganun wakani mailhe. Ano wala man eh, sa amin sila gahom? Gahom ni ni Satanas. Munang ayaw magtuog diritso ng gahom-gahom nila. Ako laging amigo, laging mga igala, kaya nag-angkihod man to. Amigo,
amigo sa kong amigo, gi-invite kuno nila evangelistic daw kuno to, nga naglisod lagi lakaw kay wa. Yan yung murag half paralysia, murag may gitawag half body ang yang paralysia. Ang yan pikas tiil, maglisod siya muna, naggamit siya o kanang kanabang gitawag o ga usama ni kanang krata kanabang sungkot. Gi-invite siya sa usas sa mga minister kuno. Ring at two port, gidala po tao niya atong iyahang amigo nga paralyze ang pikastil. Kaya nag, sige, pamutbut lagi itong iyahang kunong katong nag-advite nila nga pastoritoy na nakakunong sa evangelist nga na gift of healing. Gift of healing sa ilang mata. Namoto mga igalang na itabo sa diyang niato na sila dito. Laliman ni mo nga giilogan siya mga higala ang atong amigo na ako nga amigo sa akong amigo. Giilogan mga higala o kanang sungkot. So pag ulit taon mga higala, nag-angkihot taon sa nagkamang-kamang nalang higala pa ulit sa palay kay wa na'y sungkot ka giilogan, gibawian nila. Wala nagkabastos mga higala ang mga tao nga wa na naasa relihiyon nga kaugpungan. Klaro ba na mangigala sa Matthew 7? So, ang church mga higala, Matthew 7, 21 to 23, sa dili ang tanan nagatawag ka na ako Ginoo, makasulos ang irian sa langit. Kung dili katulama nagatuman sa kabutong sa akong amahan na tuwa sa langit, agagayo ko na anaa. Nganong, imo makita sila nag-perform o miracle, nag-awat ba? O niya, nagtuo sila nga ang gamaw nga ilahang na perform gikan ni Kristo pero demonyo di ay yawa nga gahum gikabay-an ni sila si yawa o sa mana niadtong adlaw dagan unya mingon kanako Ginoo dili man nagsangyaw man kami sa imong ngalan ang approach pa lang murag ilang gi imong makita ba gidiktahan nilang Ginoo kini mga batasan ni mga tawana. Kung arita sa Bible interpretation mga higala, sa puno pa lang sa maong approach nila nga doon ni Jesus Christ, makita na ito nga naghinawad sila. Ilang na yung mga tao nga nakaroon nga murag si Kristo, tanaw nila way buot. Tanaw nila si Kristo, mas maayo, mas butan pa sila ni Kristo. Na yung mga tao nga nga. Ha? Mungan eh. Isa man ako ni mga tao karon nga ingunan ni ang pag-ila. Daghan kayo ah. Bingon dayon nga. Ah. Sa pangalan ni Jesus. No? Sa pangalan ni Jesus. Bisan ultimong baho sa utok. Ilang gamiton pakabog ang pangalan ni Jesus. Gitamo ang mga tawa, nagiuran-uran. Sabi na, gihimo nilang bugal-bugal. Murag, gihimo nilang ekspresyon. Sabi na, muna yung mga tawa na pag-abogon. Tanawagan niyo, sa approach yan, kay kita, tawag man nato ni mga ilagog. Sa hermeneutics, bisan gani sa kama, tulbok, ato man ang taga, ato man ang i-interpret according sa naadya. Verse number 22, niyado niyang adlawa, ingon si Kristo, dagan unya ang mingon kanako, kama, Ginoo, kama, dili ba sa nagsangyaw man kami sa imong ngalan, muti pasabot sa imo pa lang, sa imong mabkita sa maong bersigala. Ilang gi-utukuto si Kristo, murabag, wagi respeto ba? Muti pasabot ilang ginawa na nga si Kristo utangan sa ilaha. Tanawa ganina. O, siya nga, dili ba nagsangyaw man kami sa inyong ngalan, sa imong mensahe sa Dios? Gani mga tao karon ngayon na na. Malimot na gani sila sa ilang iwali. Sumpayan na ilang in Jesus name. Nagwali mga higala na dunga na ko ba? Matupan niya. Mga higala! Mga isun! Matupan niya. Siyang wali ba? Mga isun! Kung ang tao, dili ma, masangyawan sa pulong sa Gino, maimperno siya. Hallelujah! Dalay ko ng Diyos. Ano na himong ekspresyon nila eh. Out of context, out of... Wala. Daghana na, lungga na to. Mabakante galing utok. Sumpayan niyo, hallelujah, praise the Lord, amen. Amo ni mga tawanan ng abugod. Ano man, ang ilang pagtanaw sa Ginoong way buot. Makita
kita balang nimo ni gala ni mga tao bitaw nga nagamit-gamit sa pangalan si Ginoo nya daya gila day intention dia mangwarta gamito lang si Kristo nga mangwarta warta o mali o isa di ba si mga nagsangyaw man kami nya sunod naghiling kayo sa pangayawa kisama ni mga tawana nagkogi maghiling-hiling guyawa ha ako kung ama kay gahong ngayon anak atuan ang dako kayo maliti diha o nginlin ang dako kayo dihang usana diha anong di man kamuadto dito anya magka sa mga tao nga magpahambog diha nga nakay gahong ligid-ligid kayo that is form of religion is not belong to the church of God was built up by Jesus Christ you know what a lot of the pretending pastors sa atong panahon karon. Ha? Sunod, naghingiling sa mga yawa o naghimo kami daghang mga milagro. Daghang milagro ang gihimo ani mga tawana. Ha? Napa ni mga habak-habak tingali higala. O diba, mumani? Ha? Muning gitawag nagpaaka-apostol, apostol, apandili apostol. Apostol siya pero apostol siya wa. Nanong maingon man ta nga sayop mga igala murag imong makita bitaw ang pag-approach nila ni Jesus Christ ilang ipalusot nga si Kristo utangan sa ilaha si Kristo utangan sa ilang gibuhat pero ang dinuod igalang alagan sa Dios nagbuhat ka tungod kay naay nadawat ni mugika ni Kristo. Buti pa sabot ang imong pag-ila si Ginoo. Taas ka ayo ang imong pag-ila sa Dios. Nagbuhat ka ni ini. Ready ka to suffer. Unsay may tabo. Dini, dawato ni muna kay nahibalo ka nga imong ialagaron o sa kachos nga balaan o talahulan nga Dios. Muna'y pananaw sa tinuod nga alagad sa Dios. Pero ka nabitang maingong ka nga imong klimon nang imong nahimo karon kita ginahigala nga wa ginayayo ni mga tawana. Ya tanawa sa verse 23. Apan ingnon ko unya sila, ingon si Kristo. Verse 23. Apan ingnon ko unya sila. Ingon si Christ, wala ako makaila kaninyo. Mga makasasala pahala kamo. Ingin lang dahil ka ni Kristo. Ini mga tao nga nabilong sa religion. Be sure na you are belongs to the Church of God. Church of, established by Jesus Christ. Kung nabilong gani ka sa religion, apil ka ani nga abugon. Ha? Gano man. Kaya wa mani nagmater kung unsay imuhang nahimo karon, nagmater ni gala kung unsay imong nadawat ikan sa Ginoo. Ha? Wala nga tumagkita din eh. Nakaroon. Narita sa The Book of Acts. Now, akong gisgutan karon ang serious lesson is about the nature of the church. Because religion, imong makita di unsay ilaha business. Mubuhat sila. O niya, mura ba ang ilang, gihimo, gigamit nila si Jesus para muasinso sila. Pero arita sa church sigala. Kung yung makita ang church is more on service sa mga tao. Verse number 43. Kung makita nga, kining nag-perform karong og miracle, absolutely, it is belong to the religion. Then someday, abogo na sila. Ingon si Christ, and fear came upon every souls, and many wonders, no? And signs were done by the apostle. Giperform nila ang mga wonders of sign because Jewish man to sila. Mga Jewish man to, ang Jewish, gibasa na to ganina diya mangigala sa 1 Corinthians 1:22, nga usana sa mga requirements sa mga Jews, nga musudog o mutkita sa mga miracle. Pero Gentiles, wala na eh. Verse number 44, and all that believe were together and had all things common. O sa may ilang nakita, ang mga nakonvert na 3,000 dunay uban dato dunay uban dito nga dagog yuta ilang gipamaligya voluntaryo wala na sila gisugo sa mga apostol voluntaryo nga ilang kinaugalingon kay nalipay sila nga muadto sila langit nalipay sila nga ini kamatay nila mudiritso lang kalag sa langit so ang ilang nakita
ilang gisyaw ang ilang salvation, ang kaluwasan nga nahitabo sa ilang sulod ng pagkatao, ilang gibuhat, pinaagi sa ilang pagigugma sa Ginoo, o pinaagi sa paghatag nga sa ilang mga igsoon sa pagtuo, nga wala siya mo. Wala siya mo. Wala siya mo. All that believe were together and all things common. No, naimong common ang tanan. No. Verse 14, and sold their possession and goods. Ilang gipamaligya ang ilang mga kabtangan and parted them. Ilang gipahinbahin to all men. To all men. Sabi pa, ang 3,120 maoy nagbahin-bahin, nag-unite sila. Kung mag-isunod, mag-iala, unity. Ingon sa one accord is and they continually with one accord kan one accord igala usang ilang vision usang ilang kasing-kasing usang ilang gugma sa Ginoo wala walay hawod nila because silang tanan nahibalo na silang tanan temporaryo unya ang ilang mga sa man mga ari-arian ilang gigamit sa ilang isuon nga pagtuo katong mga pobre kaayo ilang gibahin-bahin ilang gitagaan na karon ay tabo daw ni Korone na may dagang kaayo mo angkon ang akong simbahan iglesia ni Kristo ang akong simbahan si Kristo ni ang pagkutan na hitabo ba ni upusit mga higala upusit kaya ang ilang gibuhat gipanguliktahan nilang mga kabos gipanguliktahan nila og kwarta ang ilang leader murag hari nagsakay og nindot sa kyanan ang mga membro nagbaklaya wagani halos sinilas pero higala diri sa church ang gitukon ni Kristo makita nimo higala unsa ang ilang gugma sa tindanay lang igsuon one accord sila dili kay one accord man sila so ang kawad-on sa uban gibati po nila nga kawad-on nila ug mao na nga ilang gitagaan karon ay tabo ba ni ay tabo ba ni nagani toy membro sa simbahan ha ni simbahan magkuno tong iya religion gyapon to nga kining nagpromise siya nga mohatag og tithes daw bi kay naoperahan man og kanang kuan kini bang nasa lubot bitaw sa tawagan na kanang Almoranas. Huwag ka simba. Ay giapa sa pastor kuno dito nga gipaningil tong tiles nga 1,000. Moday na kuno na. Moday na yung nature sa church nga is Ginoo. Religion na. Kaya kung imong talaon ang full of church diri sa Acts chapter 2 verse 41 to 47 dahan mo makita ang isin sa tinuod na church. O karon, na may mga kuan niya karon. Nahitabo na nga ang imo ang isuon sa pagtuo wa sa mo imong gitabangan nahitabo na wala mo pa na gikuha ang kwarta ang wa sa mo ha mo na mga higala balikon ako daghang kayo makig-argue na ako nga ang amor simbahan Ginoo niya pagutan na ang original nga nature sa church sa Acts chapter 2 41 to 47 gibuhat ba na nila wala o niya magpatik-atik nga sila kuno ang church nga gitugod ni Kristo. Kung sa binugoy pa, los-los ninyo. Ha? Ganong ingurana at musulti? Kay kahibalot kung unsay tinuod sa church. O tanawa, pagkutana, kung kining 3,000 na maligya o mga kabtangan, pwede na ka ng kwarta ang mga apostolis. Pero nga nung wala man, Acts chapter 3, mura man na, sumpay raman na, verse number 6, si Pedro o si Peter miadto sa, si Peter o si John miadto sa kanahangguan, temple, aron sa pagampo. O niya, nakita nila dito ang usa ka bakul. O niya, nagpakilimos layo ni Pedro. Kini si Pedro, igala mo, o niya, ang leader sa simbahan ng gitogo ni Kristo. Nagangka nag-angkon-angkon na ni. Pero sa Bible, na-Bible diha. Oh. Pag-abot din so, sa verse number 6, ingon si Pedro, ay kung ingin na matak si Pedro, wag i-kwarta si Pedro. It ano mo na higala sa Acts chapter 2, verse 41 to 47, makita na to diha, nga dagang nagdunal. Sa ito pa, bago pa kinay nang itabo, na kung ang halin sa yuta, gihatag dito nila,
naapay kwarta si Pedro ani, pero unsay gisulti ni Pedro kay ang gipang kay ang kwarta nga donasyon nga gi natigom nila ila mang gihatag sa mga kaigsuonan nila sulod ya nga nagkinahanglan kay one accord naman sila ang gawad-on sa uban gawad-on nila so kay naaman sila ilang gabi bahinan anang nagtabo sa church mga higala. Pag-abot diri mga higala sa chapter 3 verse number 6 ingon si Pedro, wala ako'y salapi. Apan ni ingon si Pedro, wala ako'y salapi o bulawan. Buti pa sa butigala, bago pa kayo nagdonar sila, nga nung na may kwarta si Pedro. Tungon kay ang kwarta nila, wala sa mga apostoles, kundi gibahin-bahin sa tanang mga membro. Na nagkalisod-lisod, anang panahona. Ni ay nagdaot, ni ay way gilungag, ni ay way balay, dito pa ingon. Nagtinabangay sila ba? Itawag ta ni mga igala o nagbayanihan sila. Ang pangutana sa church karon nga church man kanang imo, nahitabo ni. Or kamo'y gikuha ang kwarta? Ha? Kamo'y gikuha ang kwarta? Kunya, kung dili gani ka ma-tipo sa kung sa mga activities na i-attendas bito, kung dili gani ka, inig kamatay ni mo, bantay ka. Mao ba na yung mentality sa church nga iya sa Ginoo? Dili oi. Ang serbisyo sa church more on free. Pero ang serbisyo sa religion more on money. Ha? Kay business lagi. Ha? Mo nang hinaot unta nga nining orasa sa gabunon. Tingwa sa kung kasing-kasing nga liliyon nimo imong Bible. Ha? Kini mga nag-angkon din nga mga alaga sa Ginoo, anong luxury niyong kinabuhi lagi? Sinaw kay muksakinan ang membro nga gihingi ninyong gatasan. Gihimo ninyong gatasan ang mga membro. Ha? Hingga nga pastor, kung saan man yung leadership niya? Ako leadership is not a kanabitong pastoral authority. Kulto na mga higala for your information. Wala sa Bible. Wala sa Bible ang pastoral authority. Wala kay mabasa sa Bible niya na. Hoy, kamo man yung mga piki ng mga Baptist. Nag-practice mong pastor authority. Asa mo na nyo gilogit ni versikulo? Ako, agi ko'y patawad ba? Bisa kinsa mo na yung malbala mo. Ano man, ang kamaturan nila mo laban o grupo. Ang kamaturan mo laban sa katarong. O, di ba? Gusto mo na yung of leadership mo, pastor, Iramis. Ang agong leadership, that is theocratic form of leadership. Buti po sabot, kung unsay naa sa Biblia, mo'y sundon. Kung ako'y number one, nga observance, obedience sa Word of God. Nga ang katong mga tao, na mutuupod, musunod ako. Dili kay dictator ang labas. Ha? Na may mga tao kung dictator, ha? Sige, dito na mo, ako diriling ko na, kamuna'y magsigikuan. Ha? Ano, dictator, that is form of cult. Muna'y form of religion, igala. Okay, so muna mga higalang ako makita din eh. O balik ko na ako sa makadaghan, lahi ang leadership sa church kaysa sa religion. Ang religion more on orientation, more orientation of money. Di na mulihok kung may kwarta. Pero ang church mo trabaho bisag may kwarta. Mo hatag bisag may kwarta. Alas Pedro, may kwarta. Wa man sa'y kwarta, pero kaya apostol man siya, di iyang gitabangan ang buta. O sa'y nitabo sa buta? Ah, buta ba ito ka ng bakol? Nakalakaw. Muna, more on service. Wa man ito pangayuin ni Pedro o pila ka thousand para makalakaw lang siya. Because ang servisyo, mga igala, sa church is free. Na aman tingali, muhatag that is voluntarism. Voluntaryo. Dili kay pugoso. Kaya naman rin yung muhatag ka na kay commitment, muna imong bahtagaan, muna imong pledges. Kung dili niyo muhatagan ni, mudako na ni, para sa 50, sunod mo 100 na ni, kung di ka katawa. That is form of religion, that is a business. Pero ang church sigala, nga ayas sa Ginoo, absolutely more on service. Muna ang kita ng hatag tag mga Bible sa mga priso. Ang Bible sigala is 195 kada usana. Paliton ko na dito sa Christian bookstore. Ihatag na to sa mga piniriso. Iunana ang kasing-kasing na ko. Munang masaligon ko, isa may naghatag Bible sa prisohan ko, no? Na free. Why donation? Ah, ganito yung anha di, ganito, nagwali-wali, nagsurog, sibot.
wagi patikulog atay ng tawahan na mga igala. Luoy kina na priso way income, ila pag yung kilkilan ni Johanna ka, worst mga igala, ang mga taong na ilalong sa religion. Igala, sa ngalan sa ito ang radio broadcast consultant si Dr. Ronnie Gopuaniwan, opos ng oras. Situation manager si Pamilyo Rizdala. Atong kauban sa Pikas Lawak si Sir Carl. Utang kayo ng kumbuto na ni, nakalupad ko sa iri, nakadagog mo nin kanako, kahit tungod niya. No? Sa ngalan o sad, ni Jesus Christ nga akong busing, akong manuluwas, akong Ginoo. Iyang ubos sa awk, mingon man ang litas at mingon kaninyo. Ang pagiguma sa bulong sa Diyos mo, pagiguma sa kinabuhi. Apan ang pasilikway ni ini, mao'y pagiguma sa kamatayon. Kita ta sunod sa bado, kung buhi o patas sa Ginoo. Maayong adlaw.